Okay, mayong mudto na usab kinatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sada na pud kita manghigala dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan C.O.N.A. Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Martes, pizza 23 na kini sa bulan sa 23 sa bulan sa Enero. Ayan. Kumusta naman kanong huling? Ay, okay na ko kayo pa der. Kumusta naman ka, Mr. Cheng? Ya, okay na ko kay Father, no? Wala na ko problema. Ato dahil nga kumustahon di ay, no, Mr. Cheng, o nung pulding, nangumusta to ninyo? Si Father Christian Durango, no? Dinha sa Kalombuyan, ang akong gawiks. O ang ato po nga balikbayan, no? Nga pare usab akong gapong gawiks ni si Father Onisimo Durango nga kasalukuyan karon nga diocesan missionary dito sa Winnipeg. Dahala no, bayang mudto na kanatong tanan mga higala. Kumusta na ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata sa DYWC, ang akto apod nga station manager dito sa Actin Basay, si Brother Elmer Lugatiman. Kumusta na? Kamong tanan mga higala, no? Ang atong mga lay ministers, ang atong mga MBG, ang ato mga congratulations dahil, no? Sa tanan nato nga mga sakristan, no, ni atong nakalabay nga Pasko, no. Mayo abtik ay mga higala nga ato mga sakristan sa ilaha nga pagtabang sa misa, no. Kuan gyud mga higala nga ato mga sakristan from December 16 to December 25. No, aktibo gyud unya paghuman sila pod nanuroy gyud usab dayon pagpahalok sa kini bitang image sa gamayng bata, no, kining gitawag nato sa in English og Paxticum, no. So congratulations ha mga kids, mga sakristanis nato, kumusta, no? Salamat kayo ha sa inyong kinasingkasing usab nga pangalagat. Okay, ato po mga MBG, no, padayon usab ang atong MBG sa ilaha nga kinasingkasing usab nga pangalagat. Nahala, no? Ari kita may gala sa CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamudtuhon. Teresian Association sa Pilipinas misaulog sa ilang isa kagatos katuig nga approval, no, gikan sa Santo Papa. No, matud pa, usa ka misa ang gisaulog nga pinanguluhan ni Cardinal Chito Tagle. Balita mahigala gikan sa Vatican sa nasod sa Haiti, unom ka katolikong madre ang gikataho nga gikidnap. Padayon karon ang negosasyon sa lokal nga simbahan alang sa kaluwasan sa nasangpit nga mga madre. Mao kadto higala mga balitang simbahanon ni ining kamudtuhon ug padayon kita sa atoa nga mga buhatonon. Okay. Kumusta naman ka, Mr. Cheng? Ang negosyo nimo? Okay ko kay Father, wala na problema. Padayon gihapon kita sa panaykamot ba para po diri ka ta magutuman ba? Di Ginoo kumuto magutuman ka, Mr. Cheng, kay negosyante man ka, kamao man kang mangita. Okay na Father, no? Pero kinilag yung sakay maglayan na nato dawas bala-bala to ulit takali ko kayo. Nga naman doon na naday kay mga gibati-bati. Kada na pa dito kurang-kurang na guta. Sige na, ampo ra kita, Mr. Cheng, ha? Ampo ra kita, mga senior citizens, tanan nga mga negosyante, ampo ra kita, no? Kaya nga naman, wala gid laing mahimo kung dili tatabangan sa Ginoo. Managiingon si Ginoo nga managiingon niya nga lihok tawo kay tabangan ko ikaw. Kay wa gyud kay mahimo kung dili ko ikaw tabangan. Okay, nala. Rayo ta may gala, ari kita sa atong Saint of the Day. Bayno ang atong Saint of the Day karon. Walay lain kung dili sigon diri sa atong listahan si Blessed Mother Marian Cupi. Bueno, kini si Blessed Mother Marian Cupi, na tao ni atong 1838, namatay ni atong 1918. Unya, matud pa, tagakuan kini siya, Hezon, Parmstad, Germany. Nang migrate sila dito sa New York. Unya, nagpamimbro kini siya sa Sisters of the Third Order Franciscan.
Unya gipadala kini siya sa Hawaii to serve the lepers. No, she went to Molokai, and she was well known for her heroism. Died 1948, unya beatified in 2005. Uy, kaluoy day ni Blessed Mother Marian Kupi, usa ka third order Franciscan gani na assign siya dito sa Molokai. No, kung lugar bitaw nga na takdan po din taon si si Father Damien de Voster. Na no, mayong udto na kan natong tanan, padayon kita sa ato ang mga buhaton nun. Abi no ang hisgutan nato ron mga higala, kabahin kini sa Santo Niño. Kay mo man atong gisaulog karon, no, Santo Niño karong bulana. No, tibuok bulan sa Enero, daghan kay mga fiesta sa Santo Niño. Well, anyway, the devotion of the Holy Child Jesus or Santo Niño started in Bethlehem. No, dito nagsugod gyud sa Bethlehem ang pagdebosyon nato dito sa San Señor Santo Niño. Sa Mateo kapitulo 2 bersikulo 11, unya misulod sila sa balay ug ilang nakita ang bata sa iyang sasabakan sa iyang inahan nga si Maria. Nang luhod sila ug misimba kadila, unya giablihan nila ang gisudlan sa ilang mga gasa, mihalad sila kaniya ug bulawan, insenso ug mira. Ang gihisgutan ani mga higala mao sila si Gaspar, si Melchor ug si Baltasar. Kinsa ba ni sila? Tulo ka hari. Sa ato pa, so dito pa lang daan sila ay sa Bethlehem, nagsugod na ang debosyon sa Santo Niño. No, gani daghan sa mga santos ang adunay hugot nga debosyon sa Santo Niño. Usa na kanila si San Antonio de Padua. No, kung tan-aw nimo ninyo ang imahe ni Senyor San Antonio de Padua, nagkugo siya bata. Dili na iyahang anak ha. basig nagtuo mo nga anak na ni San Antonio de Padua ng batang lalaki nga iyahang gikugos. Kuan ka na siya. Usa ka gabi ni ana si Jesus nagpakita kaniya sa bayhon sa usa ka bata. Ug gani gikugos pa kini ni Senyor San Antonio. So ato pa dito di ay usa ka gabi ni ana ang batang Jesus nagpakita kang San Antonio sa bayhon sa usa ka bata. Gani gikugos pa gyud ni San Antonio ang bata. Pero wala kalibutan nga si Santo Niño na di ito. Ngani ana, no? Unya si Saint Therese of the Child Jesus. Mo ang gitawag sa Saint Therese of the Child Jesus. Tungod kay when Saint Therese entered the religious life, she took the name Saint Therese of the Child Jesus because of her devotion to the Child Jesus. No? So no, for her infancy of Jesus was for her a source of inspiration. For her, the infancy of Jesus was for her a source of inspiration. Sa ato pa, ang usa di ay sa mga naghatag og inspirasyon kang Santa Teresa sa Batang Hesus, maugyod ang pagkabata ni Jesus. No? Okay. Okay, no? Padayon kita sa ato ang huluhisgot-hisgot gamay, no? Unya, rendering little service without the recognition, the practice of having nothing in following Jesus, self-denial and little human hidden sacrifice. No, manay kanang gikuan, magihimo ni Santa Teresa sa Batang Hesus. Si Santa Rita ba sa Santa Teresa, no? Senyor Santo Niño image room dito kini it was transported in gilded carriage na devotion ngadto sa mga masakiton. Sa pa dito sa Roma, ang gihimo dito ang Senyor Santo Niño nga image gikarga sa usa ka kini bitang karwahe ug gidala ngadto sa mga masakiton. Unya June 18, 1894 si Pope Leo XXIII naghatag og pagtugot sa public devotion and granted canonical coronation on May 2, 1897. It was once again blessed by
Pope John Paul II in 1984. Sa ato pa, kining pagdebosyon dahil sa Santo Niño, may kuang gini, may canonical authority gini gikan sa mga Santo Papa. No, unya, devotion to the infant Jesus spread throughout Europe, and one of the conquistador, no, dito magsugod sa diha nga gi-approve nila sa mga Santo Papa ang matud pa devotion sa Senior Santo Niño, no, usa sa mga conquistador, no, usa sa mga matud pa ilado nga mga conquistador nga mao si Ferdinand Magellan, nagdala og usa ka image sa Divine Child. Unya niadtong September 20, 1519, together with a fleet of 5 galleons, he commanded by Portuguese navigator, set sailed from Sanlúcar de Barrameda to search for the Spice Island. Actually, ang iyahang gipangita mao ang Limasawa Island sa Leyte. Magellan headed for Cebu, sa diyang iyang nakita na ang kining Limasawa. Now, Magellan headed for Cebu and found the island very hospitable, and he made Cebu the base of his exploration. King Humabon and Queen Juana was baptized, and ang Santo Niño gihatag ni Magellan ngadto sa magtiayon, no, as a gift for their baptism. Unya ang nagbunyag nga pari mao si Father Pedro Valderrama. Unya ang image of Santo Niño was the oldest religious image in the Philippines. Okay, Philippines. Okay, no? So, Pope Francis. Okay, narin nakita sa lain nga mga pagtulong. So, ito lang i-review gamay mga higala, ha? Nga ang sinyo ang pagdebosyon dahil sa Santo Niño, nagsugod na niadtong panahon pa sa mga tulo ka hari. No, unya daghan kayo mga santo nga nagdebosyon usab sa Santo Niño. Usa na kanila mao si San Antonio de Padua ug ingon usab si Santa Teresa de Avila. Dili de Avila, Santa Teresa sa Batang Jesus, no, Saint Teresa of Lisieux. And then may sa diha nga ang mga Santo Papa may hatag og authority nga adunay public devotion sa kining Santo Niño, no, dunay pontifical authority, canonization, mao kadto nga nisikat ang devotion sa infant child Jesus throughout Europe. Na unya usa sa mga conquistador, ang bantugang conquistador nga mao si Ferdinand Magellan, nagdala siya og imahe gikan mismo sa Espanya paingon diri sa Pilipinas, ug sa diha nga nabunyagan niya ang magtiayon nga Raha Humabon ug Reina Juana, iyang gihatag kanila ang imahe ni Senyor Santo Niño isip gasa sa ilahang bunyag. Muna, no? So mo kanay nya didto nagsugod nga ang santos nga pagdebosyon sa Santo Niño naabot usab diri sa Pilipinas, particularmente didto gyud kini magsugod sa Cebu. Ayan, okay, klaro na. Okay, another kuan mga higala. Kalambigitan gihapon kabahin na pud ni sa idolatry, the worship of an idol or a physical object such as called image as a god, or practice belief to virtues and worship such as giving honor and regard to created forms. Sa to pa, ang idolatry mao ang pagsimba sa bisan unsang butang nga gipaka-Dios, no, nga ilahang gipaka-Dios. Sama pananglit sa mga kakaraanan, panahon nga ang mga tao nagsimba pa sa bulan ug adlaw. Mga Ehiptohanon nagsimba sa mga kining linilok nga mga butang, no. Pero kita dili nato maingon nga nagsimba kita sa mga idols tungod kay ang pagyukbo sa mga santos dili man pagsimba, pagdayeg raman. Wala man tani ingon nga ato yung gipaka-Dios ang mga imahe. Kung dili ato lang kining girespetuhan, no? Girespetuhan lang mo na gitawag nato sa English og veneration. Mo na mga laing relihiyon
no, magtuog yun sila nga ato yung gisimba. Well, anyway, nila nato mapugos, ila hapon na. Pero para ka nato nga mga Katoliko, no, nga nasayod kita sa atong gihimo, wala gid ta nagyukbo isip Dios sa mga imahe, kung dili ato kining giyukbo isip usa lamang kini ka timailhan or visual aid aron mas ma-focus gid nato. Ganay doon ako nailhan mga higala nga akong gipangutan ngano man mo mga laing relihiyon nga magpiyong man mo anong magpiyong man mo panahon nga magampo mo tubag siya aron nga diha sa atong hunahuna mahulman nato ang panagway sa Dios. Mo kanay hinungdan, no? Kami po nga mga Katoliko di na may kinahanglang mupiyong pa mo magampo mi kay ngano man naaman may visual representation or makita nga timailhan sa Dios nga among gisimba o sa tao sa santos nga among gipasidunggan. Mo di na kinahanglang magpiyong-piyong ra pa ang mga laing relihiyon ra kay wala man sila visual representation. Ang ilaha naa silang kunahuna mo nang mupiyong gyud sila kay matud pa niya kung dili mo mupiyong bungbong maya mong makita. Muna kinahanglan gid ay nga dili nato sabayon ang mga Katoliko kay pareho sa daytag rason mga laing relihiyon nga nagpiyong ug kitang mga Katoliko nga nagbuka ang mata apan nagatubang sa mga imahe o mga estatwa nga nahimo nga timailhan o handumanan sa santo o Dios nga atong gisimba. Klaro ba? Hindi lang sa katakutob ha. Ako lamang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akab manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makagaw tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas!